Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap Manausap kanimo. kanimo. Maayong gabi natong tanan. Gabisan. Karong adlaw ang simbahan nagpasidungog sa usa ka santo, Santo Tomas de Aquino, usa ka pari nga Dominikano nga giila usab nga doktor sa simbahan tungod sa iyahang mga paagi sa pagtuon sa pagtulunan ni Kristo. Daghan ang nadasig diha o napalawom ang pagtuo. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isuginon ko. Sayod ka man, kining alaw, misalig lamang sa kaayo mo. Wag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipakalaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo si Santo Tomas nga bantugan tungod sa kadasig sayang tinguha sa pagkasantos ug sa kasibot sa pagtuon sa balaang pagtulunan. Itugot ka namo nga magtubo kami sa kaalam pinagi sayang gitudlo ug masantos kami diha sa pagsunod sayang gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Apan ni adtong gabhiuna gisultian si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad madala ko gikan sa Ehipto sa katawhan sa Israel hangtod karong adlawa. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda. Sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel, nakasulti ba ako bisan usa na lang nga kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan sa ang mga Israelita. Nag-ingon ba ako nganong wa man ninyo ako buhatig balay nga sidro? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit sa imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan,
ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma kong walay paglubad, dili sama sa gibuhat ko kang Saul. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Nathan kang David, sumala sa panan-awon nga iyang nakita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungkol sa kahangturan, pingan ko, akong gumalang kanin. Hangtod sa kahangturan ang pingan ko, ang akong gugma kaniya. Naghimo ako kasabutan sa kong pinili. Nampa ko kang David, akong sulugon. Sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwa. Ug pabarugon ko ang imong trono, hangtod sa tanang kaliwatan. Hangtod sa kahangturan ang pingan ko, hangtod akong gugma alang kaniya. Sa kahangturan, pingan ko ang akong kaluoy. Kaniya ang akong kasabutan, uban kaniya mo barog nga malikmo. Limon ko nga ang iyang kaliwat, mulungtad hangtod sa kahangturan. Ug ang iyang trono sama sa adlaw sa mga langit. Hangtod sa kahangturan ang pingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Tungkol sa kahangturan, padayunon ko. Ang akong kaluoy alang kaniya, ug ang akong pakigsabot.
nagabarukan niya amaligho. Hangtod sa kahangturan lampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Malindog palihog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap Nausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Hibayaw ikaw, O Ginoo. Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Ilabihang kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarug didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Ini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini, wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban tagatos. Ug unya miingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pila niya itong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya. Uban sa napulog duha katinunan, ug mihangyo kaniya paghatag sa katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, ipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban, ang kamatuoran gipadayag pinagi sa mga sambingay aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita ug bisan mamati sila dili sila makasabot kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nanunsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas, mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana makadungog niini apan sa pagkadungog nila niini moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangup. Apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mupadayon. Tungod niini,
pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka sa kinabuhi, ang gugma sa bahandi, ug ang nagkalain-laing matang sa pangandoy, muaong ug mulumos sa mensahe. Busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sambingay sa atong Ebanghelyo nga gibasa karong adlaw, mga igsuon, usa sa mga maanindot nga sambingay ni Kristo. Ang sambingay gikuha kini sa kasinatian sa mga tao. Niadtong panahon na common experience sa mga tao ang kining pagpananom, pagpamugas. Apan aduna sila'y lahi nga style. Ilabay lang ang mga binhi o mga liso ngadto sa yuta. Ug ang mga yuta lain-lain nga klase. Dunay yuta nga bantok tungod kay giagian sa mga tao, ado yuta nga batuon, ado na yuta nga tunukon tungod sa mga sampinit, apan aduna sa yuta nga tabunok, fertile land. Kung atong pamalandungan kining maong mensahe, nagpahimangno kini kanato. Ngang yuta, sama kini sa ato ang kasing-kasing or ang atong kasing-kasing sama sa yuta, sa sambingay. Mahimo nga ang atong kasing-kasing tungod sa kagahi na. Dili na makasulod ang mensahe sa Dios. Aduna say mga kasing-kasing nga batuon kaayo. Nga gamay ra ang yuta. Aduna say mga kasing-kasing nga tunukon. Puno sa sampinit, sa mga kabalaka, mga kahingawa, sa mga butang kalibutanon. Apan adunay yuta nga tabunok diha sa ato ang kasing-kasing. Makaingon ko nga kining maong mga klase sa yuta anaa sa ato ang kasing-kasing. Magdepende lang kanato kung unsa nga klase sa yuta ang atong palambuon. I believe that there is what we call basic goodness in every person. Bisan unsa kadautan sa tao, anaa gayud ang kaayo. Niadtong bag-o pa ko nga pari, unya kamong mga kaedad-edad na nako, makahinumdom nga kanang gihimong museum, provincial jail na kasauna. Nakasulod, gipasulod ko dito aron pagpakumpisal, mura sa kog na priso diha, tibuok adlaw. Kay dito magyud ko gisulod sa silda. Daghan kayo mga piniriso. Mibati baya sa kog kahadlok. Ilabi na, dihay usa ka tawo, usa ka piniriso, ug nga nag-short ra siya ang iyang lawas,
napuno sa tato. Sa una, kung doon na gani tato, kahadlo ka na. Ilho na nga kriminal kung doon na yung mga tato. Apan karon, murag nahimo naman ning art na ang tato, no? Hasta mga babay, doon na yung mga tato sa bukton o bisan ana sa liog. Pero sa una, kung makakita ta nga naay tato, ingon gyud ta nga kriminal o gikan ginis prisuhan. Sa dito ko sa sulod sa prisuhan, adunay tao na puno sa tato ang iyahang lawas. Nag-short man lang siya. Miduol siya kanako. Nahadlok ko niya tungod siyang gidakon o tungod sa tato nga akong nakita. Apan nawala ang akong kahadlok. Kaya ang maong tao, nagkurog siya nga nangumpisal. Nangayog pasaylo sa Dios. Nagmahinulsulon siya sa iyang mga nabuhat nga sala. Nakaingon ko nga, there is basic goodness in every person, bisan pa man sa iyahang pagkamakasasala. Mga igsuon, atong palambuon ang tabunok nga yuta sa atong kasing-kasing. Ayaw palambua. Ang yuta nga gahi, ang yuta nga batuon, ang yuta nga tunokon diha sa atong kasing-kasing. Hinaot nga madasig kita sama sa gihimo ni Santo Tomas de Aquino ang iyang pagtuon sa pagtulunan ni Kristo, nakahatag kini og kadasig sa magtuon og teolohiya. Gani hangtod karon gisunod gihapon ang pamaagi sa pagtuon ni Santo Tomas de Aquino sa pagtulunan ni Kristo. Kana bang makadasig kita sa uban? Diha ko'y nakaila nga inahan og anak. Ang maong anak, badlungon kaayo. Sige lang siya inom panahon sa iyahang pagka-estudyante. Tagsara siya musulod sa klase. Dunay mga panahon mahagbong siya, apan ang inahan wa gyud muhunong sa pagsuporta kaniya. Idasig gihapon siya sa pag-eskwela. Ug tuod man tungod sa pagdasig sa inahan, nakahuman gayud siya. Nakahuman siya sa kurso nga medical doctor. O nga sa dihang mi-take siya og board exam, siguro gyud hagbong dayon. Apan ang inahan, wa gyud muhunong sa pagsuporta sa iyang anak. Pa-take na pod siyang usab. Hangtod tingali, niabot og ikanapulo kahigayon sa iyahang pag-take sa board exam sa medical doctor. O sa ikanapulo naman tingali kadto, nakapasar ang maong anak. Ang akong gi-congratulate og una, ang inahan. Nga tungod sa inahan who did not give up her son, who continued to support her son, who believed that there is something good in her son, nahitabo ang maong kalampusan sa anak. Ug ang kalampusan sa anak, dakong kalipay sa inahan. Mga igsoon, ingon niini ang intensyon ni Kristo sa iyahang mga sambingay, maghatag unta kini kanato og kadasig, maghatag kanato og inspirasyon that there is goodness
in every person. Atong developon, atong palambuon. Kay diha sa pagpalambo, mamunga kitag mga maayong bunga. Uban sa pangaliya ni Santo Tomas de Aquino, atong pangayoon sa Dios na magpabilin kita nga masaligon sa grasya sa Dios. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Si Kristo mao ang magpupugas sa binhi sa pulong sa Dios. Tubagon nato ang iyang buhat ug mag-ampo kita ngadto sa amahan diha sa pag-ingon, Dios nung magpupugas panalangini kami. Diyos nung magpupugas, panalangini kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mamahimong sama sa tabunok nga yuta, nga mamungag gatusan kaani. Magampo kita sa Ginoo. Diyos Diyos nung magpupugas panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magpupugas panalangini kami. Nga ang atong dili mapugngan nga mga ambisyon ug pagkahakog, dili unta mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magpupugas panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magpupugas panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magpupugas panalangini kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay, ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magpupugas panalangini kami. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pag-ila sa binhi sa imong pulong nga naglihok dinhi sa among kinabuhi. Dili unta kami malinga sa kahangawa nining kalibutana. Hinuon, aktibo kaming mga lagad aron mamunga kamig abundang ani. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagkaigong ka Diyos, amahang langit mo, kasana mo, mga masalay mo, ang pag-ubing mo, abot sa yuta, inamasa kamot sa tao. Ang panubing mo, abot sa yutam, inamasa kamot sa tao.
Mga igsoon, bagampo kita karon, aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton tunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya nga santos kasimbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga among gihigugma paghalad kanimo niining pangilin ni Santo Tomas de Aquino. Sa iyang mga pahimangno magdaig unta kami kanimo sa tibuok kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Tomas de Aquino. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluyi kaming tanan. Imo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ni Santo Tomas de Aquino ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan. Ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngala ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingong sa langit. Ang kalalong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Peace. Kordero sa Diyos, nga nangabantay sa mga sala, sa kalibutan. Kanuy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios. Si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan Apan ipamulong mo lamang lamang og og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, tudloy pinaagi ni Kristo ang magtutudlo. Kami nga imong gibuhong kang Kristo nga pans ug buhi nga buhi. Aron ining pangilin ni Santo Tomas de Aquino, makatunan namo ang imong kamatuoran ug bansayon namo kiniuban sa paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.